Report. Routine ni Gob Pambari 4 nagpabiling intak yapon bisan sulgas iyang seguridad. The reports Kapitulios Gregi Magdadaro. Live report. Live report. Yes, gibutihan karon ni Governor Pamela Pambari 4 nga wa siya magpapekto sa iya karong adlaw nga gibuhaton, adlaw nga pagmata gikan sa pagkatulog lakip na ang pag-adto dito mismo sa trabahoan. Bisan pa man ini karong hulga nga dawat dia mismo sa iyang kinabuhi. Kini human sab nga ang kapulisan sa Cebu Police Provincial Office kon CPPO ni paugot na sa iyang seguridad. Kumikan sab siya dawat nga hulga gibutihan di Bari 4 nga doon na siya yung mga gildahan kalabot ning diskutahan nga hatag niya og threat. Apat iyan lang gisangon nga sa kapulisan ang kining naskutan nga pag-imbestigar pag-ila o posibleng pag-file og kaso batok ning naskutan nga mga individual iyang gibutyag nga siya nagtuo nga gumikan siya ang grabe karon nga kampanya sa tanang mga matang sa illegal nga kalihukan sa probinsya nga naglakip sa illegal quarry kining mga illegal smuggling sa kining sigarilyo ug uban pa nga kining mga illegal nga mga kalihukan sa probinsya gawas o lakip na ang kining illegal nga drogas ug uban pang matang sa krimen. May usa sa kaingon nga nahangan matod pa niya sa iyang panggobyerno ang kinisgutan nga mga nagulga ngadto kaniya iyang butyag nga wa siya mahandlok kalabot nini og may butyag og may panangat og mensahe ngadto sa iyang o sa kanang naghatag niya og death threat ini mga tungura nga mas magbantay ang kinighatag og death threat gumikan kadto kapulisan hapit sa mailhi o pasakan sila kaso kalabot nini sa to may katropa diha nga nagalabog og nagkanapang pananaw. Inong kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mo pagtar sa itong mga mata ano na kay lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas kini katropa Gregi Magdaro XFM. XFM Report.